Baak, numadim kayo matulad kanyak, ni may lalatan. Apay may tandrais. Naamo tiro pa ni Mayla. Kita man ka amo nga dasakit mga 3M, nung madina kaya dadaywan. Jay Andres. Apay ni Maria. Naamo mitiro pa na. Lakay, ano naman nga to si Don Tanubigato? Bakit? Mabaling ay si data pala ti panunutom tatta. Ang pa si data. Oh no! Ano natanong rabong kung sa luyo lang ti si daw yung tatambakal. Kat anang ruti sagpaw to jay rabong kon sa luyot lakay. Kati na pa bakit? Naimasadya ay tamakatipid ta. Ay wo, may taji yun. Nang pagalang nga ruti rabong. Ay na, nagkado tayo gigid bakit? Madim ibaga nga. Tumpak, nadalim bakit? Sige, yung kakarbangalan lakay. Agpakada ka ah. Kung bakit, sa tibala. Sige ka nga ro doon. Tamatagtad ko. Sige bakit? Dakapay lang. Puri mo pa. Oh, ayos. Kita mo man. Sir-sirti nga talaga ti tawa. Mabalin natin yan. Apo, mabalin dumawat. Tirabaw, nguri may salang. What? Sige, mga lakalat ng baraw. Mabalilat na. Ayan ta. Apo, nakalakaw. Mabali natin yan. Salamat ha. PS. Paling asupot. Oh my God! Diyos, di na palang kurang lang. Uy, bak. Kusti sabam. Naman ko kamditan. Pampanunot kan sa manayin. Diretso ka manin. Dapat dalam nga rabong. Nagtakaw man natan. Hoy, for your information baak. Madya nga tinakawataw. Nagpakadak. Sus! Diyan lang mamati ka nyam. Katno ka pa yung mga nagpakada. Kuno di ka mamati di saan? Diyak nga talaga mamati ka nyam. Ta sikati tirador tirabong tayan tayo. Makasao ka mo. Kumikibing-bingay ka mo lang no damalak. Gusti sabam, madi ka mga natagari ata. Baka damakangig. Kaya na kumanumangag da. Tal na ka man. Apay nga rito ka manayin. Awan, napalabasa lang. Dati na pamdita. Apay aditi na pa. Ilaw ko sa pag ko tinay, nalakarabong. Awan titinapak. Apay na pinagkunam kanya. Kaglalako ak titinapa. Nagkadulagi timbaga mo. Tinamag ka lang mo, dati na pam. Nawan di awan. O tata mo maun ngawan. Wow, ana, di ka mapanjibalibak. Anak ko makuwait di balay yun. Kubuyain na ka, gubra di balay. Apay nga buyahin ka. Pakawan. Buyain na, tamo mo, taramito mo, tasawa mo. Basahan ka, dadanto tayo asawa mo, Andres kan tumulang. Madi na nga ipadpada ka niya. Basta siya nung makasawa ak. Madikait nga ma-Andres. Kumalay mo, makasapol ka, kas nakinipagit ko. Awan, may salang ni bakit mo nga tigray. Nodaman, sublik kininang na. Hoy baak, for your information, kasinsin ni bakit ko ni Maria, baka kasjikan tumulang. Apain ba kanya mo niyan eh, Maria, ti kahit ko nga maasawa? Madipay, malay mo nga ni Maria ti masawam.
Apay, madim kahit ni Mayla nga maasawa ka, Andres. Pa siya ti magdesisyon na, sika, sino ti pilyong kanyada nga duwa. Si ka, Andres, damaging ka man. Na di ba? Andres, sino ti mas bagay kanya? Ni Maria o ni Mayla? Pa'y nagkulit kan, sika ti makamuditan na. Sino nga ta mas may mayat kanya? Ni Mayla o ni Maria? Ukis ti sabam, sino man ti katungtong mo ditan. Ah! Sino ngamin nga talaga ya? Ukis ti sabam, makauma ka. Naimbaga ni Maria, mayat ka garod. Madingan ni Mayla, Andres? Pagdamag-damag ka no, sino pilyo paraking ka, tapos kontra mo. Oh no! Baak, numadim kayo matulad kanyak, ni may lalatan. Apay mait, Andres? Naamo ti rupa ni Mayla. Itaman ka amo na nga dasakit mga 3M, nung madi na kaya dadaywan. Baka mas aasi lang mit kanyak, Andres. Nadi nga si Ajay Baak. Amo, nga dapat natin pinagayat na kanyam ni Mayla. Kasjay, Andres. Apay ni Maria, naamo mit tirupa na. Wen, amo, naamo ti rupa ni Maria. Yung makikita ka niya na kasdi ni bakit ka, di madi kami pa na nag-asawa. Anang arod, Andres? Ni Mayla ti Pilyem? Ay nga sakti pagdamagam, sikat ay gayayat. So dapat sikat ay pilay. Kitawan pa mit ti karanasak nga kasjay, Andres. Sus, agpili ka lang kanya da. Kailangan pa iti karanasan nga asta. Magulgulwan ako, Andres. Ukis ti sabam. Nagulgulwan ka, din pa mo pulos na naibagbagat ayat mo kanya da. Andres, nabigat. May baga akon. Kailangan lumakaya ko. God, kasta. Di na natultuladan di baruak. 14 ti girlfriend ko, pinagsabay-sabay ko suda. Nya, Andres? Maday nga sakti lokwem. Kabisado ka. Haan nga pinagloko ba pinagsabay-sabay ko suda. In your dream, Andres. In your dream. Madi ka mamati kanya, ti maday. So ano bigat, ibagam tayat mo, no sino nga talaga. Win, Andres. Narigat mi lagayam, no? Gwapo ka nga talaga. Nasa'yo na ang lahat. Makasarwa ka, mate. Apay nagalasak. Oh, awan timbaga ka. Sikat ti nagibagat Madi nga min ti reaction mo kanyak Kana ro ti kaya mga reaksyon ko kanyam. Kasta. Ta. Kasta ate, rupa nga nagalas, Andres. Nagadayo may tata, rupa may rupa kon. Kadayo nga talaga. Kuno asito di kambaltan. Sige ron. Bapo ka latan. Kasta pagkatiwala mo ito'y kinatarakay. Sige ba? Sikat ti pinagwapo tayo tayon. Ana, kape? Kape? Nah. Kasta Tagita kasta nga isang. Sige, titakan. Pag makarurain ni bakit ka tirabungan, tantadin na pa'y gamin. pipiya pa yan, Andres. Ka, nag-out ka. Baka damdam si kapay titagtadin na. Lumabat no ka na ano kasi bak. Ijay, kinibakit mo, pangibaga mata, ano kayam? Sige, titakan pugi. Ay, Ijay man. Bak! Ang pogi-pogi mo! Pugiit! Okay, si Sabana nga talagan. Mati kang sublit to yun. Andres, ang sig. What?